Asphyxia due to strangulation kung pagtuok ang namatyan sa 18 anyos nga babay sulod sa ilang Pinoy-anan sa Sudlon 2, Dakbayan sa Sugbo, matud sa kapulisan. Samtang pamilya sa babay nanawagan sa kapuyo ni ini nga mopatimaw ug atimanon ang ilang 5 kabuan nga anak. Ani ang report. Giklaro sa opisyal sa Cebu City Police Office nga initial result pa lang og dili pa opisyal ang resulta sa autopsy ug nagpaabot pa sila sa detalye nini. Gipalawman pa nila ang investigasyon kung adunay laing tao nga nagtuok o self-inflicted ang nahitabo sa babae nga misangpod sa iyang kamatayon. Ipaubos usab sa polygraph test ang kapuyo nga si Jomart Monicar tungod sa pag-usab-usab sa iyang pamahayag. Yeah, the proximate cause is the asphyxia due to strangulation. Other than that, wala na kita inebal In answer. layman's term, ang kaning Now, strangulation tanggalan siya og kuan na hutdan siya hangin kay murag gituok ba na. But as I've said let's not take it nga gituok siya. Pagtuok, either naghikog siya or somebody nga nagtuok niya. He is under our monitoring yun. Naara siya sa amo within our graphs na siya. Samtang gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang balay sa manag live-in partner apan mingaw na ug wa magpakita si Jomart Monicar silang dapit. Busa na nawagan ang pamilyang Arcilia nga mopatimaw kini ug atimanon ang ilang 5 palang kabuan nga anak. Tanghaga alang kanila ang pagbiya sa lalaki bisan og anaa pa kini anak nga nailo sa inahan. Jomar, pauli nga rin Jomar, kay di kay anak maluoy intawon kasi imong anak wan ay inahan. Intawon ang ugangan, prehisyo kasta na ng bata, masig pangita og inahan. Sudo nga ang imong anak diri kung maluoy kasi imong anak. Wala nagali inahan, ya imo paging gibiyaan. Wala makakaysala, uli nga rin. Ay kahadlok di, kay way mahilabot nimo, kay wag ko kay sala. Og karon sir makapangita man siya dito og panginabuhian sir nga ikasupport sa iyang anak magpadalang gyud unta siya sir kay kami diri sir na may extra mutunol ra sad mi sa bata sir. Giklaro sa CCPO nga wa pay maisip nga person of interest sa kamatayon sa babae hangtod masuta ang sirkumstansya sa panghitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.